Gaya lang sa pagtahod sa pagbasa sa kasulatan, akong gayong tanan sa pagpanindog. Ang ato ang teksto diha sa Matthew kapitulo 7, 21 ngadto sa 23. Ang pulong sa Dios nagingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw daghang unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala, pahawa kamo. Ang Dios magapanalangin ning mampulong magampo ta. Dalaygon ka Dios ing ka buntagon amo ikawong daygon ug amo ikawong simbahon. Ug karon nga panahon magapatalinghog kami sa imong pulong. Among gipangayo ang dihog o gahom iya sa balang Espiritu Santo nga samtang magapatalinghog kami sa imong pulong, gamita ang imong alagad sa pagsulti, sa pagwali Ginoo sa imong ebanghelyo. Ikaw Ginoo magapataliwala, ikaw ang sentro sa among pagsimba ug ning maong mensahe. Busa Ginoo, paharia ka namo ang balang Espiritu sa paglamdag ug paggiya ka namo sa tanang higayon. Kanimo namo gisalig ang tanan sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Manglingkod ta, mayong buntag sa makausa. So karon samok na kayo ang kalibutan. Di kay nasod batok nasod karon religion against another religion. Samok na kayo ang kalibutan makita nato. Atake diri, atake dito. So inline ani nga panagbangi sa mga religion. As a Christian, atong tanawon kung kinsa o unsa gid ang genuine nga Kristiyanon. So muna ato ang mensahe ron mga kaigsunan, ato ang uluhan karon base sa teksto nga atong gibasa, timailhan sa tinuod o genuine nga magtotoo. So atong tanawon, ato usisahon kay gingon biya sa Bible, susihan ninyo inyong kagalingon kung kabo na abad diha sa pagtuo. Ang atong pagtuo haom bagod sa pagtuo sama sa mga apostoles, ug sama ba sa pagtuo nga gisulti diha sa Bible. Sa passage nga itong gibasa kaganina, dili tanan nga nagtawag Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Buot ipasabot, dili tanang Christian. Dili tanan nga nag-claim nga Kristohanon, nagtawag sa ngalan ni Jesus Christ, genuine nga Kristohanon. Si Jesus Christ mismo mo nagsulti nini. Kini siya nga verse, mo na siya shocking kayo nga verse. Nga usahay makapakulba sa mga Kristohanon. Pero sa atong kinabuhi, dili ni siya maghatag natog kakuyaw. Kung dili maghatag ra ni siya natog dugang kahibalo sa atong kahimtang. Unsaon nato pag-ila ang genuine nga Kristohanon para dili ta malingla sa mga lipat-lipat nga mga pagtulunan or mga programa ni Satanas dinhi sa kalibutan. So unsaon nato pag-ila? Sama sa usa ka kwarta. Now, matingala ka, ngano ang kwarta na ay mga fake? Tungod kay bililhon kayo ang kwarta. O tungod niya na, tungod sa kabililhon o kaimportante sa kwarta, doon na ginaghimo og fake. Diba? Nga, lisod kayo na ilhon, pero naadyo'y timailhan, unsa ang genuine o unsa ang fake. Like for example, sa mga branded nga mga gamit, mailhan nimo unsa ang branded, unsa ang fake. Naadyo'y timailhan. Mailhan gud nimo unsa ang genuine ug unsa ang fake. Diba? So naay mga timailhan. So dinhi gisulti ni Jesus Christ ang mga timailhan. Matthew chapter 7 gikan sa verse 13 abot sa 23. Diha lang ko mag-focus. Now, unsaon nato pag-ila ang genuine nga Kristohano? Number 1, na nang gitawag pagkamatinud-anon. Matinud-anon sa pagsunod ni Kristo. Okay? Matinud-anon nga musunod, mualagad ni Jesus Christ, mo na number 1 nga timailhan sa usa ka genuine nga Kristohanon. Now, ato magbasahon diya sa verse 13. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, tanang tao nangandoy sa dalan sa kinabuhi. Tanang tao nangandoy kasulbaran sa problema o munayo sa sinungdan,
namugna ang religion. Tungod kay nangita siya paagi, dalan sa pagsulbad sa problema dinhi sa kalibutan. Nangita ang tao og dalan para padulong sa kinabuhi, diha namugna ang religion. Munang nay Hinduism, nay Buddhism, nay Islam, nay Christianity. Muna mga major religion, mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, namugna na sila tungod kay nangita ang tao og solusyon sa problema, dalan pagawas sa maong problema. Apan ang religion muna siya solusyon nga gimugna sa tao. Mato pa din ni Jesus Christ, sa inyong pagpangita sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit, tanawa, take note anang word sigpit, nga ganghaan, kay lapad ang ganghaan og sayon. Ikumpara ang sigpit og lapad. Ikumpara ng lisod og kanang sayon. Ang pilion sa tao, unsa man? Sayon, paharuhay. Di ganahan ang tao mo sacrifice. Matod pa din mga kaigsunan, nga kung buot mo nga makasulod sa mga dalan, nga mo sangkot sa kinabuhi, sulod ka mo sa sigpit nga dalan. Kay sigpit ang dalan paingon sa kinabuhi, apan lapad og sayon ang dalan paingon sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Mas gusto sa tao ang lapad. Now, i-picture out ng word sigpit. Kini nga sigpit, dili ni ingon nga maglisod og kaglakaw. Makahimo ka sa paglakaw niini nga haruhay, pero kung naa kay bagahe, di ka makahimo sa pagsubay sa maong dalan. Kung naa kay dala, buti pasabot, kung musubay kaning maong dalan, kinanglang wa kay dala. Unsa may gidala sa tao? Unsa may atong dala? Sa diyang nahimugso ta sa kalibutan, nahimugso ta diha sa kasalanan. So why tao nga makahimo sa pagsulod sa mga sigpit nga dalan, mga kaigsunan, kung ang iyang sala, dili niya kaya i-give up sa iyang kaugalingon. Kinangla ato i-surrender ngadto kang Jesus Christ ang tanan. Tungod kay ang sala sama na sa bagahe, nga atong ginapasan, nga atong ginadala, mga tinguha dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan, mao na sa bagahe, nga di gud makahimo ang tao sa pagsulod sa maong dalan nganuman ang maong tinguha kalipay sa kalibutan. Ilabi na kung magtan-aw tas tong kaugalingong kalipay, babago na og di gud na siya makahimo sa pagsulod sa maong dalan. Di ba natay mga tinguha? Natay mga pangandoy sa atong kinabuhi. Di gud ta makahimo pagsulod sa maong sigpit nga dalan kung dili nato i-give up ang tanan. Dayong musunod ta kang Jesus Christ. Kana nag-required gyud pagka matinudanon. Naghulagway nga kung musunod ta ni Jesus Christ dapat na nang pagka matinudanon. Matinud-anon ka nga musunod ni Jesus Christ og matinud-anon ka nga mutalikod og mubiya sa tanang kalipayan nining kalibutana, mutalikod og mubiya sa sala nining kalibutana. Abi ninyo mga kaigsunan, sa dihang nahimutang Christian, nabati og nakita nato ang plano sa Dios atong kinabuhi. Ang plano sa Dios mo ni ato siyang sundon, simbahon, pasidunggan sa atong kinabuhi. Now sa verse 14, apan masigpit ang ganghaan ug lisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag nini. Nganong lisod sa usa ka tawo sa pagsulod ning maong dalan unsay makapalisod? Number 1, ang iyang tinguha sa mga material nga mga butang. Ikaduha, ang iyang kalipay niining lawasa. Munang lisod ko niya sa pagsunod ning maong dalan, sa pagsunod ni Jesus Christ nganuman, mawili siya sa mga material nga mga butang, mawili siya sa iyang kalipay dinhi sa kalibutan. Ug munay usa sa hinungdan nga matud pa ni Jesus Christ, gamay ra gyud ang makahimo sa pagsubay ning maong sigpit nga dalan nganuman, daghan nga mga tao dili nila kayang biyaan ang katagbawan, bisyo nining kalibutan. Munang lisod kayo nila pagsulod ning maong dalan. So layar god og agni ng tao moadto simbahan, lisod kay na para nila labi na kung sa ilang kasing-kasing na enjoy nila ang ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Once ang tao mag-enjoy pag-ayo dinhi sa kalibutan, lisod gyud sa pagsunod ning maong dalan. Ug gamay ra ang nakasubay nini.
Munang matod pa diha ni Jesus Christ mga kaigsunan, unsay angay natong buhaton? Kalimti imong kaugalingon dayon sunod ni Jesus Christ. Kung dili kaya nato i-deny ang atong kaugalingon mga kaigsunan, then dili gud ta makahimo sa pagsunod ni Jesus Christ. Nganuman, kanang kalipay nato kung munay magpatigbabaw, mga tinguha nato aning kinabuhi kung munay magpatigbabaw, lisod gyud kayo sa pagsunod ni Jesus Christ. Munang una ta mo sunod ni Jesus Christ, i-give up nato, bagahi man na. Mga gipas-an man nato, kanatong kalipayan. Kung dili na nato kaya i-give up, lisod gyud pagsunod ug wa gyud tawo ganahan mo sunod ni Jesus Christ. Gani isipon pa nila nga kita nga mga Kristohanon, mga judgmental. Labi na kung muwali na ta sa kamaturan, muwali na ta sa ebanghelyo, usahay isipon sa mga tao nga kita naghukom. Pero sa tinud-anay, wala ta naghukom. Atong gipakita ang posibleng or di gid posible ang padulngan sa kinabuhi sa tao kung kanunay ta magsalikway ni Jesus Christ og sa iyahang mga kasubuan. Kinanglan natog yung kalimtan, no? Ang tinguha. Ang ipasabot mo gud kalimtay mong kaugalingon, mga tinguha aning lawasa. Ang atong prioridad mao ang pagsunod ni Jesus Christ. Natay kaugalingong comfort. Abi ninyo, ang pagpangalagad sa Dios wa ni magpasabot mualagad ka sa Ginoo base ra sa kung unsay mood nga nani mo. Or baka mualagad ta sa Ginoo sa dihang maayo ra ta og unsa man kanang panglawas. Dili nato pwede alagaran ang Dios sa atong kaugalingong paagi or sa atong kaugalingong emosyon. Nagkinahanglan ni siya og commitment, munang matinud-anon. Maghisgot kag commitment. Kung committed ang usa ka Kristohanon sa iyang pag-decide nga mosunod ug moalagad kang Jesus Christ from beginning to end, di gud na siya mo surrender. Mao nay committed nga Kristohanon. So dinhi, kung maghisgot kag pagkamatinud-anon, buti pasabot niya na committed. Kung ni-give up siya sa tunga-tunga, buti pasabot niya na dili siya committed. Pastor, nakita na ko unsa siya kadasig. No. Bisag unsa pa na siya kadasig sa pagsugod, madetermine mo ang sa Kristohanon nga committed sa unsang paagi siya mo atubang og pagsulay. Sa unsang paagi siya mo handle, mo react sa mga correction. Mao na tinuod nga Kristohanon. Kung naay correction, ang taong committed mo dawat og correction. Ang tao nga committed kung doon ay mga pagsulay mo abot siyang kinabuhi, dili siya mo give up sa maong mga pagsulay. Nganuman, committed siya sa iyang pagsunod. Ug mao nang matod pa ni Jesus Christ, sigpit ning maong dalan. Nganuman, once mosulod ka ning maong dalan, kinahanglan kang committed. Committed ka nga mosunod ni Jesus Christ. Committed ka nga mudawat mga kigsunan bisag unsay moabot o mudangat sa atong mga kinabuhi mo nang matod pa diha Matthew chapter 16 verse 24. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, matod pa diha kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Matod pa niya, pasano niya ang iyang cross og musunod kanako. Unsa gingon ni Jesus Christ? Daghang butang gisgutan niya dinha. Kung ang tawo buot musunod nako, number 1, unsa iyang kinahanglan? Dili magtuman sa iyang kaugalingong tinguha. Mao nang akong giingon kaganina, kung ang tao nasay tinguha, kalipayan aning kalibutana, nasay gusto, kung mao na iyang sundon, mao nay makapalisod niya sa pagsunod sa maong sigpit nga dalan. Kay mas palabihon man niya ang iyang tinguha. Once dili niya kaya i-give up ang tinguha dinhi sa kalibutan, din dili gid ang tao makahimo sa pagsunod kang Jesus Christ. Mga kaigsunan, dili gud ta perpekto. Sa dihang misunod ta kang Jesus Christ, nag-require ni siya og commitment. Kung musunod ta ni Jesus Christ, dapat mupadayon ta og atong hinay-hinay lisod biyaan ang tanan. Di man ginapinta, di man ginadiha-diha. Ug muna makita nimo unsa ka importante ang pag-anhi simbahan. Kay dinhi sa pag-anhi nato sa simbahan, sa pag-attender sa mga panagtigom diha sa pagsimba, diha ta nga mo grow spiritually. Mutubo nga magtubo ta. Dili stagnant ang atong kinabuhi, kundi progressive ng atong kinabuhi. Paingon ta sa pag-uswag. Munang atong kalimtan ang tanan. Doon diha
makahimo na ta sa pagsunod kang Jesus Christ. Kalimta og i-give up ang tanan nga mga tinguha dinhi sa kalibutan. Kinsa may way tinguha sa mga butang sa kalibutan? Di ba kitang tanan? Yes, tinuod na. Ako, kitang tanan, tungod kay natay lawas, nagud tay tinguha. Pero ang punto din ni Jesus Christ, i-control, i-give up na. Para makahimo ta sa pagsunod niya. Yes, sadyang imo nang gi-give up, ugma na tendency hasulon ka. Sunod adlaw na tendency mapukan ka. Pero ayaw give up. Padayon sa pagsunod mo nang sigpit kayo. I-give up, o ako nagtugog ko, pangayuan ni Jesus Christ nga makabaton kag kagawasan sa maong pagkaulipnan, no, sa maong tinguha, sa mga butang sa kalibutan. Si Jesus Christ lang gyud ang atong paglaom. Juan 10:9, matod pa diha ni Jesus Christ, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako, unsay gingon diha, maluwas. Munang kinsa nga atong paglaom? Si Jesus Christ. Munang matod pa din ni Jesus Christ, ayaw ninyo sunda inyong kagalingong tinguha. Ang pagsulod sa maong dalan, number 1, i-give up ang tinguha sa lawas, o, unsay gingon ni Jesus Christ, duol kang Kristo. Siya ang pultahan, aron ka makasulod sa gingharian sa langit. Siya ang dalan, John 14:6. Siya ang dalan, aron ta makasulod sa gingharian sa langit. Wa nay laing dalan. Nabang religion, no? Ang pultahan, dili religion. Ang dalan, paingon sa langit, dili religion. Si Kristo. Akong balikon, ang religion dalan. Pero tao mo'y nagmugna sa mga religion. Pero ang dalan padulong sa langit, si Jesus Christ. Ang religion, tinuod na siya dalan, pero dalan nga gimugna sa tao, pamasin, nga makasulod sa gingharian sa langit. Pero ang pangutana, musangpot ba sa kinabuhi? No. Kung ang tao magsalig sa iyang religion, ang maong dalan, dili musangpot sa kaluwasan, matod pa ni Jesus Christ, ako ang dalan. Ang musulod, agi kanako, maluwas. Klaro kayo na diha. Maluwas ang tao nga muduol kanako. Muduol kang Kristo. So ang atong paglaom, kinsa man? Si Jesus Christ. Matod pa ni Jesus Christ dahil sa Mateo na siya, Mateo 11:28, so nga to sa 30, duol kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, o papahulayon ko kamo. Unsay gingon ni Jesus Christ? Duol kamong tanan kanako. Matod pa ni Jesus Christ. Kamong tanan, unsa man, gikapuyan o gibugatan. Kay papahulayon ko kamo. Now, unsa nang kabugat din ha? Unsa nang kakapoy nga gipasabot din ha? Unsa man na siya? Sagad ang atong gihuna-huna, problema, mga struggles, kagubot, nga naas tong kinabuhi. Responsibilidad atong gikuan. Abayin niyo, ang problema sa tao, diha ra ta nag-focus. Pero, ang kabugat nga gipasabot diha ni Jesus Christ ang sala. Kay tungod, nganong na-struggle ang tao, nganong na problema, nganong na mga kalisdanan, nganong na mga balatian, number 1, tungod sa sala. Ang auhag ni Jesus Christ sa tanang tao, dool mo nako. Kung buot kang maayo, now, kung buot kang mapasaylo imong sala kinsa imong gikinahanglan, si Jesus Christ. Kung buot kag kaayuhan kinsa imong gikinahanglan, si Jesus Christ. Kung buot kag kalinaw, buot kag kalipay ang imong gikinahanglan si Jesus Christ. Munang auhag ni Jesus Christ, dool kamo nako. Ngano man, ang taong makasasala kung muduol ni Jesus Christ, mapasaylo gid ang iyang sala. Maangko niyang kalinaw. Kung ang tao nagkinahanglan kasulbaran siya mga problema, kung muduol sa kinasingkasing diyan ni Jesus Christ, ang kapahulayan naa kang Kristo. So lain mag-interview og taong dato, kung naa ba sila'y peace of mind, naa ba sila'y tinud-anay nga kalipay silang kinabuhi. Atong tan-aw man gud nila haruhay kayo, pero sa tinud-anay mga kigsunan, daghan nga mga dato nga nay struggles kinabuhi. Apan nay mga dato nga tungod kay nay Kristo ilang kinabuhi, sila mo'y nakakaplag sa tinud-anay nga kalipay diha kang Kristo. Ug sila mo'y makasulti gyud ang tinuod nga kalipay naa gyud kang Jesus Christ. Kaya ako nagtujog ko, why butang sa kalibutan nga maka-provide og tinud-anay nga kalipay sa kinabuhi sa mga tao. Ang tinud-anay nga kalipay, kapahulayan, kalinaw, anaa kang Jesus Christ. Kinsay atong duolon? Si Jesus Christ. Matod pa ni Jesus Christ,
duol kamong tanan nga nabudlay og nabugatan. So diha nato makita mga kaigsunan ang pagsulod sa maong sigpit nga dalan. Way tao nga makahimo nini nga numan matud pa ni Jesus Christ kay lisod kanang pulong lisod ya. Kung imong tan-awon gyud kana naghulagway nga wagi tao sa iyang kaugalingon nga makahimo sa pagsubay nini. Munang awhag ni Jesus Christ, come to me. Duol kamong tanan kanako. Ang pagduol manggod kang Kristo mao'y pagtalikod. Way tao nga tinud-anay nga miduol ni Kristo nga di mo talikod sa iyang sala. Mao na ang faith and repentance. Ang faith mao na siya pagduol kang Kristo, pagsalig kang Kristo alang sa pasayloan, sa kaluwasan sa atong kalag. Dayon, sa dihang mituo ta kang Kristo, mitalikod na ka sa mga butang sa kalibutan, tinguha aning lawasa. Imo tong talikdan. Munang faith and repentance mo na gipasabot dinhi. Kay daghan nga mga tao nga miduol ni Jesus Christ without repentance. Munang dihan kung ang tao nga nag-ingon nga nagtuo siya kan Jesus Christ, way paghinulsol buti pasabot nagpadayon sa buhat sa kalibutan, buti pasabot way paghinulsol. Ug munang matud pa ni Jesus Christ, wa sila makakaplag. Nganuman, way tinudanay nga pagtuo diha kang Kristo. Way pagkamatinud-anon ang ilang kasing-kasing. Nga sa atong kinabuhi mo ni awhag ni Jesus Christ, mga kaigsunan, atong talikdan. Ang mga butang gitawag sala. Di naman kinanglan pa i-enumerate. Itang tanan, nakailanan ni ana, mga kaigsunan. O muna'y sign nga kita matinud-anon. Pastor, napakyas man ko. Ang tao matinud-anon, mo-admit sa iyahang sala. Pero ang tao nga Kristoanon, nga dili matinud-anon, ang ending is hypocrisy. Di mo admit, dili mo ila, dili mo angkon og sayo. Pero ang tinuod nga Kristoanon, mapakyas, mo admit sa sala, muluhod atubangan sa Dios. Ug muna mga kaigsunan, ang taong matinud-anon. Ang taong matinud-anon, wa na magpasabot perpekto siya, pero ang taong matinud-anon, muila, muangkon siyang sala. Sama ni David, sama ni Pedro, nga miangkon sila sa ilang mga kapakyasan. Ug miluhod sa ilang tiil. Si Pablo, matud pa ni Pablo, ako ang pinakamakasasala sa tanang tao sa kalibutan. Munang si Pablo, mga kaigsunan, gikahimutan pag-ayo ni Kristo o gigamit pag-ayo ni Kristo para sa pagsabuag sa Ebanghelyo. Kinsa man to sila, naagihapon to yung mga kapakyasan. Pero, tungod kay sila matinud-anon, nga nagsunod kang Jesus Christ, then, sila nakaangkon sa kadaugan silang kinabuhi. So, ang ato lang yung paglaom, asa man, na kang Kristo. Para ta makahimo sa pagsubay sa mga sigpit nga dalan, nag-require ni siya pagkamatinud-anon. So, kung kita matinud-anon nga musunod ni Jesus Christ, kung sayang nga natong buhaton, matinud-anon ta nga mobiya sa sala. Ug matinud-anon ta nga musunod kang Ginoong Hesukristo. Ug munay sign sa usa ka matuod nga Kristohanon. Kay daghan man ron mga kaigsunan nga nangalagad sa Dios without commitment. Kung natay commitment, willing ka mo trabaho, willing ka mo padayon sa pagsunod, mo involve diha sa ministry, mo involve diha sa iglesia. Kung natay commitment. Munang mga kaigsunan, kung sa gingon ni Jesus Christ, kinsa tong musunod nako, niya magsigig lingi, sama sa usa ka tawo nga magdaro, nga magsigig lingi matud pa ni Jesus Christ, dili takos nako. Kung sa man ibuti pasabot niya na, figuratively ang gipasabot ni Jesus Christ sa tawo nga magsigig lingi, so sigyan nato glingi ang atong mga tinguha, mga butang material, ang kalipayan sa kalibutan. Matud pa ni Jesus Christ, dili takos nako. Ang gingon ni Jesus Christ, kung buot mo musunod ka nako, isangon ang akong saman yugo. Duol kamong tanan, kamong nabudlay o gibugatan kay papahawlayon kamo og isangon ang akong yugo. Imagine nangandoy kag kapahulayan unya butangan ra maghihapon kag yugo. Yugo bugat kayo na siyang birahon. Ang kabugat nakasabot ra mo nang yugo kanang magdaro na yugo. Munay pasanon ug ang tanang kabugat sa iyang gidala naa sa yugo. Matud pa ni Jesus Christ, isangon ang akong yugo ug ang akong yugo gaan. Imagine, ang pagpangalagad sa Ginoo dili bugat. Bugat ba ang pagpangalagad sa Ginoo? No.